Guys, katulgon na. Is gamay pa ang mata, katulgon naman hinuon. Ha? Ay, video din na. Oo, medyo. So, katulgon na. Medyo taon to ako. One, two, three. Kaya sakay na po mi sa kanang rides nga dili mi mabasa the driving, tapos Ferris wheel. Kana na lang jud, no, wala na jud may chance anang anang chain twister o gusto ni pangalan tong usa dito, yung mga pambata. Bumblebee. Ah, oh, walang wala to, so Kuan. mo na to, wala na may pag-asa ato kay mabasa man sa ulan. Ay, kuan. Katong Kato pang tower ana. bitaw. Katong tower. Ah, atong tower. Tower. Bumblebee, di po mi kasakay ato kay mabasa man mi mga omega. Sayang ang amo ang unlimited rides. Natungnan mi og ulan. Imbis ka ganina nag-expect mi nga di mo ulan kanang init naman. Na karon kay hapon ulan di Dili ay. ginig dila. Di ay kay isang Dili, wala na may pag-asa. Nga, init. Undang ng ulan. Samot na hinuon kay padulong na ni gabi. Ta, inainay na lang ta. Ay, hindi pa man kung sakay ana na. Hindi pa may mga sakay ana. Kung nagkita ka sa ato, sakay ato. Ferris wheel pag ano, pagngit-ngit na para makita ang mga lights. Bye. Sayang ang araw karon. Okay lang, na video na mo katong kuan. Ay, pangalan na Pirates. Pirate ay pangalan. Sa napagaw video. Ulan na. Ulan. Ulan milingo. Kapag kung naglibot-libot guys, eh, kadako sa mall, sa SM. Na, libot-libot lang ka, tanaw ka sa ilang kuan na maibog ra jud ka sa sulod sa SM. Gasto. Gasto, maibog pa ka. Sa kanindot ng mga gipang siya kuan, display. Tip para di ka makagasto. Di ka magdagdag ng kwarta. Baka Ayaw pagdaog mahurot. ATM. Mahurot jud ba? Listen. Listen jud ka ay mapapagpuyo kung ay kwarta kay Ikag maibog diri, ka. ikag dito. So, nakaikag, tapos kung may ibog ka po, gutomon ka, sa imong pagsuroy-suroy, mo palit na po, di jud gutom. Wala. Nga naman dyan ang life. Charot. Talaga. Imbis ready na ko ang payo. Ano ang dala? Uy, yung mata, murag wa kay to. Katugo na iko. Diri ko. Hindi, murag wa ito kini under ba, murag wala kay tulog. Na niingon ka buntag sayo, sayo alas 3 kaning mata. Mag 2 weeks ang gusto kong panggabiin. Na pag-abot nimo, di ba? Nag oh, nag oh, kuan ka tulog, buntaga ka tulog itong hapon. Alas 2 ko lang ito. Alas 2 taman. Ah, mao di ay po. Batak ka alas 3. Alas 2 ko nakatog taman. Alas 6 yata yun. Ay, hindi ay. Nagsige pa na si mama na ato alas 4 5. Hindi tulog ng ubi. Naglaag pa min Da, mata na po alas 9. Da, tog na pabalik. Mata alas 3. Wala ka to. Putol-putol jud din. Bawa namin dito lang kami sa gilid-gilid. Kuya, 5 lang po. At sure. Sakay namin ang tagtaod guys, isa ka Ferris wheel. Kani ko po. Hindi na gini mo pila. Kasi nga ning Ah, kung paninira ka sa taka.